Nasi kuandri sir, nasi cupapi sir. Minyo ah. Si cupapi ba na si cupapi tre? Minyo sir ah. Minyo tinawag nga niya? Oh, minyo. Papi na lang. Munyan nyo yung apelido. Wala din trabaho. Asa nga silpunan dito? Gagaw magod. Taas. Taas. Chupapi man, or di man, chupapi ang. Cupapi ang panganya. Munyan nyo yung apelido. Papi minyo. Yo, what's up mga kabino? Naanapon mi diri guys para maghimo og papalingaw nga video. Binuha mo kabuang na mo karon. Sugdan na nato, let's go. Papi minyo. Nasi kuandri ma'am, cupapi ma'am. Minyo. Inyo? Cupapi ba? Minyo. Munyan nyo yung apelido. Wala. Wala din trabaho. Asa nga silpunan dito? Gagaw magod. Taas. Chupapi man, or di man, chupapi ang. Cupapi ang panganya. Munyan nyo yung apelido. Papi minyo. Suta man sa ninyo. Ha? Suta. Masuta. Munyan nyo ba? Apelido, munyan nyo. Minyo. Cupapi, munyan nyo. Ah, kaila si ma'am ay. Oh, kailan ka man? Kaila si ma'am, igagaw niyo. Wala. What the fuck? Ah, wala din siya kaila de. Kasi nasa taas na, ano ko yun, igagaw niya good. Magaling kang kupal Ah, sige, ka. Papi minyo. taas siguro. Cupapi, munyan nyo ba? Run. 哎呦我的妈！ Nasi kuandri sir, nasi cupapi sir. Minyo ah. Si cupapi ba na si cupapi dre? Minyo sir ah. Minyo tinawag nga niya? Oh, minyo. Sir? Ha? Wala. Minyo? Oh. Go! Masay nga galing mo to? Minyo dito. Cupapi ang pangan. Cupapi ba munyan nyo? Wala ka na rin? Kung saan gano'n siya? Hardware. Hardware. Ba may lang hardware doon no? Kuan, handyman. Ay, handyman, DIY. DIY. Sa ubos? Dili na dia. Arapikas. Sina dito? Dire daw siya. Trabaho. Eh, gagaw mo ni? Eh, gagaw ba? Gikat sa kon. Magaling kang kupal ka. Wala dire si cupapi de munyan nyo. Apikas yun to. Dili ay CM, pero dili ko rin nga hardware. Siyang pangan, cupapi niya. Munyan nyo yung apelido. Wala rin nga DIY din. Wala na. Sige, salamat sir. Mama, cupapi munyan nyo dre. Papi minyo okay? Magaling kang kupal ka. Excuse sir, pwede mo tanan sir? Ha? Kabantay mo asay doon lang kuan dre. Kanang lodge. Wala ma'am. Wala mo tol. Kasi pwede mo tanan sir, pwede. Son. Asa dapit doon lodge sir? Ato sa unahan, naktor ah. Asa dapit? Para sa dano. Para. Dire. Tol ka sir? Tol. Kuyogi ka sir? Ha? Kuyogi, check in ta na. Oh. Ha? Ay, gusto na ko. Wow, upa, wow. Asa dire? Ha? Oh, ara.
你别笑。